Wait. Wait lang. Ah. Isa. Oh. What's up mga kapusok? Yan, kumusta po? Welcome sa Pagskanon. And for today's video, magbakla tayo ng fish trap or bubu. Let's do this! Lambog kayo. Lambog? Nagagawan? Lambog kayo ba? Oh. Agan kong naglaog? Ha? Kaya na ba? Laog lagi no? Ara na buksan. Langsay lang kamot eh. Mahagbong na mo mira. Tahan na. Ano? Oh. Okay, yan. Ulit yan ah. Ano na? Susi kamay. Susi. Nah. Wala na po sila. Nice one. Yes. Wait lang. Basta ta ha? Gulit ka. Oh. Gulit ka sa gulitanan. Oh. Basta ta? Ah. Terus ako. Yeah. Tahan. Isa. Pastor ko. Sige. Tahan. Isa.
Nakitong. Cari mo po. Sa Cari mo. Cari mo na. sibog. Oh, na. Oh. Dagan. Biar balik man. Padung siya. Biarin pa be. Oh. Oh. Biarin. Wait. Alam. One, two, three. So ayan mga kapusok, bali isa lang yung nahuli natin. Medyo matumal ngayon. Sana magkasya to. Pagkasyahan natin mga kapusok. Yan, so titingnan natin mga kapusok kung saan naabot yung isang pirasong isda. Kau kan Jas? Gimana nih? Kau kan nih? Iya. Yan, titingnan natin kung ayos na ba. Okay, ayos na, kumukulo na. Lagyan na natin ng malunggay. Yan. Asa butang? Dire. Sige, buhay ko sabaw. Guys lang. Nadi sud anak cicak tu na. Dili pa kutob la. La, dili pa kutob la. Sabaw. Di na hugaw. Di na. Ano to? Manang Pardon.
Kaunta. Maog ka. Alin? Kasi Ito, pero lagi. maog. Ano ko na? Di na ka? Ano na eh? Kasi tayo mo lubot ang putot karon. Bukbang ba mo? Dali, mo lubot. Saan siya pandan? Ako, kapat ko Dalandan. Inutot. Dali, sabado. Da. Uruti. Para. Pardon? Tama, di ba?